Sa laing balita, de breaker sa kuryente ni Buto o sa kabarong-barong nga balay na ugdaw. Ni-reports Benji Talisik. XFM Police Report. Police Report. Barong-barong nga panimalay nga ginama sa kahoy ang wa na may tsura human na masunog pasado alas 11 tagna sa kautuhon kagahapon adlaw Agosto 4, 2026 dito sa barangay Atabay sa lungsod sa Alcoy. Subay sa gihimo nga investigasyon sa kapulisan o kabumiruhan sa nasgutang lugar, ang maong panamay gipargihan sa usa ka Alain Kahilig Lines, 42 anyos, nga nagpuyo sa nasgutang lugar. Nasiran nga sila Lines dito gayon na payunan kini maniudto apan usa ka kusog nga lanog ang bibuto ila dungan sa ere. Ang pagpangandam sa ilang paniudto nila Lines, nawa na sila noon human nga milanog ang buto nga gisunta sa pag-ulbo sa kalayo hangtod nga naugdaw na ang kanang ilang panimay. Suba sa gihimong pamahayag sa tagiya sa balimay nga ang breaker sa kuryente ang miulbo maon nga resulta sa pagkasunog sa maong palimay. Ngunit na sa nahitabong nga sunog mabuto sa ba ngayon na sa 80,000 pesos ang danyos sa naugdaw nga balay. Balita ka hipos sa lungsod sa Alcoy. Katropa sa gabang magalimot sa pagkaplas kanunay sa Santone Herbal Oil. Magkatabag ini, matag-ano ka tanan. Hinimo sa Yasto Health Incorporated, mapalit sa pamasyag butika sa lugar. Alas sa sa Pilipino para sa Pilipinas yung katropa. Benji Talisik, XFM News. XFM. Santone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.